back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Huwag kalimutan si Stella nga niuli ang iyang anak. Diyang nag-andam sa iyang panihapon ang iyang iyan. Nalipay kini nga miingon si Stella nga mukuyog siya pagsimba nining niya ng pagkadomingo. Nigi kayo na, ginahinayan niya pagpakigsulti si Stella bahin kang Michael. Gipasaylo ba di ay gihapon ang mga kriminal nga mi among kadakot siya? Ay, wala masayo dugon sa nahitabo ron nila. Ang Ginoo ray makamaong musilot sa ilang gibuhat. O gihangyo ko pag-usab ni mo dahi Estela. Ayaw ilakip si Michael sa imong kasilag o kayugot. Wasi sa Estela. Maluoy ka sa imong anak. Gusto na tiya. Igo na. Makaon ako. Gutom na ko. Biyain na lang ko. Dilim ka makigdungan ako pangaon. Biyain ako. Ayaw. Ayaw ninyo siya among-among eh. Ayaw! Maluoy mo niya! Ayaw! Ayaw! Ako'y musilog ninyo! Kriminal mo! Patsiyunta mo! Unsa na tiya? Siya rin tiya? Si Michael? Misinggit? Niya siya Estela. May pauli. Nadam ko tingali. Susihon ko ha, kadiyot. May gibati magod siya. Aarion ko. Michael! May pauli di ay. Ug naglimod ka na ako si Tiha at Beta. Dili na siya gusto nga magmalinaon ko. Ug maigit pala piniya ang anak sa demonyo. Wa makasabot si Tiha at Beta na ako. Wa siya maluoy na ako. Michael, apo, naunsa ka ha? Nagdamgo ka no kay misingkit ka ba? Tubig ko. Salamat, Lola. Nakita ko sila sa kundap ko. Kinsa magsila ha? Ang mga kriminal. Kirip nila ang babae. Kipatay. Ginoo ko ni Bodong. Huwa tingali ka manguros o nakanatuog no. Ay, huwa ka mag-ampo sa no mo o tingalingin adang imong kidam ko. Lola, tinuod ang gingon ko ni mo. Na may nakita kong krimen. Ug pagahikitan ko ang isulti ni mama nako. Tiyang kirip siya. Maudi ay. Maudi, tabo. Lola, kaluoy niya. Luoy kayo. Igo na. Nihilak magod hinuon ka. Danon ka tikang doktor dong. Haon sa man. Tingalig, dili na maayong gibati mo. Tingalig, dili maayong imong nakita. Tingalig na sa ilaw mang imong hilanat. Bebe ka diot be. Ang binagod kay hikapon na Huwag lang kami. tila. I-report ko ni sa mga pulis. Uy, Michael, naun sa magkadungoy. Sa may i-report mo sa mga pulis, kadam ko raman in town to ni mo. Tinuod ang isulti ko, Lola. Tinuod. Nakita ko ang ilang gibuhat. Mula ko, Lola. Michael, patuo ha. Patuo na ko. May kipati ka. O kadang giingon mong dam ko lang. Nagdam ko ka, apo. Balik ko kita. Sige na. Patuo ni Lola mo. Sige na, Michael. Dili ko ikaw biyaan. Andira ko uban nimo. Sige na. Piyong ang imong mga mata. Sige na. Kipiyong na niyang iyang mga mata. Makatuog na lang unta siya, Diyos ko. Dili ko na sa biyaan. Pero nga na bang ingon man niya itong iyang gipanulti. Nakakita ko no siya og babae nga gi-rape o gipatay. Tungod tingali ni sa nahitabo ug sa gisulti siyang inahan nga gi-rape siya. Ug mo'y nang himong bunga si Michael. Mao tingali. Ug wa na gyud tingali mawasi ang hunahuna. Mao kinay pagtuo ko. Ug hangtod sa iyang pagkatuog, madamguhan niya kini.
Nga nuwa ka masulti ka na ko, Cha. Mamibalik pa ding anak sa demonyo. Kung nakabaton ka magtiga nga kasing-kasing, ayaw kong ipagkasama ni mo. Tugod kay nahibaw ko. Ug apuhan ko. Apuhan ko si imong anak. Ug ikaw sab mismo akong pag-umangkon. Pulos ko ka mo gimahal kay ako mong kadugo. Wala ko igsuon nga mao ang imong inahan. Ug ikaw yung gibilin ako. O nga angay unta nga magbinati ay ta, Estela. Masura ko sa kwarto, Cha. Ug aron dili ka makaingon nga ngilad na lang yung ka ko kinaiya. Sige. Sige, papuy asig balik din eh. Ikaw na mahibaw ka niya. Pero nung ka nga sang piton ko niyag mama, kay dili ko gud siya madawat. Wa ko'y laing mahimo gawa sa pagsabot niya. Aron lang dili mo biya din si Michael. Ay, salamat kay nahinanok na siya. Makita ko siya kitsura nga maayong iyang pagkatuog. Ay, dili ko lang tukawon. Ay, Ginoo. Hatagi og kalinaw kining bataa. Ingon man kining baya. Mawa lang unta ang kasilag ni Estela sa iyang anak. Tungod kay huway labot si Michael sa nabuhat sa iyang amahan. Pero kinsa magkit ka ang matawag nga matuod niyang amahan. Tulo o upat man kuno sila suma sa gisulti ni Estela. Kinsa gyud ka ang iyang amahan. Oh, sayo di ay kang naligo. Ay, sa'yo akong klase, ma. Oh, nahala sige. Kay nakahikay naman sad ko. May sad din noon kay yun yung hapon ra ba, may meeting sad me. Ay, dugay ra ba nang moabot ang uban. Ang meeting alas 4 sa hapon, mga bot alas 5 na. Ay, magabian na sad mi ini unya. Ay, di ay, ma. O sa may mitingan sa ninyo? Ay, ang bahin, ang mga basura, o uban pa. Nay uban, o pataka na jug labay sa ilang mga hugaw. Mao bitaw, ma. Na daghang yung hugawan ang mga Pinoy. Ay, o kinsa gani ko no tong masakpan nga maglabay og basura sa dili hustong kanang dapit, may multa 500 pesos. O moabot ko no og 1,000 ang multa kung kaduha ka masakpe. Ay, sige, ma, mamahaw na ta. Oh, di ka mag-ili sa imong uniform. Ay, human na ko kaon, ma. Magtutbrush pa man sa ko. Ah, sige, sige, pahimutang na diya. Ah, pero ugma day ha, ugma. Nga naman, ma. Siguro na gyud nga to ata sa ilang rafi, ha? Kay adto siya magpakaayo sa ilaha. Mao nga mo duaw ta ni dito sa ilang bay, ha, Emily? Misaad baya gyud ta ni Sir Ido. Oh, sige, good, ma. Mao man ka, ha. Ingna lang ko. Ni siya rong adlaw. Mutungha na siya. Ug may sabot pa niyang hapon. Salamat na lang kay may meeting po dahil sila sa mama sa barangay. Excited ko po makita mo niya. Dagan ko pakigsultihan niya. Good morning, Lola. Ay, good morning, Apo. Ay, salamat. Uy, kanindot, hapsay ka na kitsura ronda. Ug naliko na di ay ka. Maskwila ko, la. Last 9 pa magka. Pero, alita ka, oy. Sige lang, og late la. Better late than never, Lola. Ay, kanada. Kanindot kay may pahiyom ka na. Wa ka na gibati, Apo. Wa, Lola. Ngano day? Aha. Akwan, nagdamgo ka man, misinggit ka. Ha? Mo ba? Michael, Apo. Oh, ngano mo, Lola? Nganong gitalaom ko ni mo ingon ni Ana? Sige na, Apo. Mutungha ka man ka, ha. At di man na nagkaugalingon mo. Kadiyot ha, kay andamon kong imong pagkaon. Makapahibog man ang mga lihok ug sinultihan ron ni Michael.
Pero lagsik na siya rong higayuna. Pero kahapon og niya adtong usang adlaw. Murag wa siya siyang kaugalingon. Murag aambot ba tungod lang tingali sa gipakita nga batasan sa iyang inahan mao nay hinungdan. Ato na ko la, ha? Amin ko la. Kaluyan ka sa Diyos, apo ko. Amping, ha? O, Lola. Si Mama. Ay, hain na baka di ay. Dili na siya magpakita din sa sala. Tuating alis iyang kwarto. Mananghid ko. Ayaw na. Ako na'y musulti niya. Ayaw nagtugawa, apo. Sige. Ingnan lang siya, Lola. Mahal ko siya. Sige, Lola. Sige, apo. Kabuutan gyud nga pagkaanak. Sukwahi gyud kaayo sa gituhuan ni Estela. Di siya posible. Diyan na gyud siya ning orasa. Di na ko ang among sud sa klase. Paaboton ko lang siya. Nag-text si Michael. Na ako na siya sa kawas. Nagawat na ako. Ma-excuse na ako. Atuon ko siya. Emily, diyan ako. Michael? Kasi papayaron ako. Lunchtime mo itong sabot, di ba? Ato na ta. Wala ko musud sa kong klase. Tara. Michael, dili mahimo. Unya na lang. Ay, lagi ka bala ka. Mahin na yun ta nga manuroy ron. May klase pa mangguko. Karon ang gusto ko, Emily. Karon dayon. Tara. Michael? Nga naman ka. Naunsa ka, ha? Michael? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!